Ay. Pwede ko amtan. Mga amtan, guys. Ikaw, hindi anang bulad. Oh my God. Naghilak. Gabakaon na ako. Di pa unan siya pakaon. Nahurot na lang iyang sudam. Siyang kanon magikaon. Ano siya? Nagmayra kay kinanan. Kuko ko. Kuko ko. Ano? Kan? Kuko ko. Dapat una lang yun siya. Kuko ko. Kung Hindi ka pwede bulad. Parat na. Hindi ka pwede sa mga. Tam. Paano na tam? Ha? Wala may kuan na. Ang pero ko ng plastic tan. Ito na sa kuatan. Bulad. Ano si Kuya raw? Ano si Kuya? Kuya Care. Na, asa si Papa Kuya? Asa Papa Kuya? Punta na daw asa si Papa. Asa kang Papa Kuya? Asa kang Papa Kuya? Ya, si mo uncle. Ay, kasama. Kuya, asa si Papa? Kuya. Kuya, sama si Papa. Ano ang barbershop? Ha? Ano ang barbershop ang Papa? Tawagi daw. Nga, live pa man ta. Pag human of tawag ta. Kahalang. There ay nilangaw. Kaon. Dali. Ito. Gamay ray mo gikaon ha. Bantay ka ron. Kanina ra tong buntag. Ako tap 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 so bebe mo inom ko October. Mo inom ko October. O baso ito ka. Aso baso ka. Ay aso to imong tumbler nimo. Pa dito ka. Halang ah. Oh, halang. Halang. Kahalang.
Wala ko'y matapit ko, makaon lang ko. Ano to? Hindi na ka? Nagmayon lang kay bisin. Ayuti ay tane. Pahalang eh. Sundi panitan. Sundi ni tubig mo ha. Ano man? Sukangi pa tayo mo tubig inom. Bye. Wala ko'y topic. Magkaon na ko. Kalami sa bulad eh. Kalami sa bulad. Hmm? Hmm. Hindi na tama na to. Yung limit mo siya. Ina ba nga kasabaan niya na. Inawa, inawa ko dire. Sabi nyo guys, no? Saan ka man? Lamang utang ba sa tindahan? Makatapit na lang kung ano. Ako, maluoy manggid ano nga. Sahe ragod. Nang, wala kay piso karon basin ugma pa naa. Wala kay 5 karon basin sulod adlaw pa naa. Amuhangyo. So, tama lagi daw sa 300 igna. Inaya kay kung kuan mo gud kay limit pa na siya ya. Hindi mo siya pautang dako dire. Kami nga bukas sa kanila. Kaya doang ya 300 ya. Abem. Yan, nakatapik ko ano. Kanang magpautang ka. Sabi na sa tindahan. Hindi gina niyo mamalikan kung nakatindahan. Sabi niya kailan niyo mga sa imo ha. Markag ka. Pero, ako, muprang ka jud ko nga. Nagalimit ko or weekly na ko kaon ang pagsingil. Ayaw ibubo kay abog ya. Di na ni gabiton. Weekly ang pagsingil na ko. Karon. Usahay man lapa sa limit nimo nga gihatag. Consider lang gyapon nimo. Dapat unta no. Ano, abalo man sila nga nagalimit ka. Dili lang pud unta abusuhan pod. Kay kabayo man sila. Pila ra may ginansya in town na ng tindahan no. Once ra ba mo stop na ka
malain sa imo ha. Di nakapalitan. Padungog-dungugon pa kang ayaw palit diha. Ingon nana. Wa pud nila gisabot nga ang imo intawong tindahan pila ra gipatong nimo sa imuhang kapital. Ako nagapatong ko 3 pesos, 4 to 5 depende sa presyo sa item. Diri dapita sa mga medyo layo-layo mo plitik mga 10 pesos or 20 kung mag sidecar ka motor. Kung may motor okay ra madto ka sa lungsod. Tabang na lang pud ani mo gamay kay na ba kung motor na naon. Pero since gusto ka nga marolling dayon, mas gwapo ang dali pud ka kumpra. Pag di na nimo mahatagan man good, usahay ma-offend sila. Masilo dayon kay mo ni mauna. Manang unta. Pwede pa lang iwasan ako magpautang ba. Kaya pag di, ikaw na mismo tag-iya sa tindahan mo balibad nga dili sa ako magpautang ron, malain sila. Then human puwera lang sa maayo ha. Puwera lang sa maayo. Ang ubang pawan magbalibad na ka. Padungog-dungogon ka. Human murag ka nang nakaminus gani sa imo nga wala pa lagi tan-aw tong mga time nga ikaw nihatag sa ila ha. Pero kuan na lang ka. Paasluwag pasunsa. Di man tanan pwede tanan panahon nga magyaw-yaw ka diha. Usahay kita pud unta nga kita mga utang obligasyon man gid nato na mobayad. Nga po'y uban pa utangon. Puwera lang yun sa gipang excuse ako nagapautang ko sa una. Unang mo doon na ako basta na ako. Nga reasonable. Di jud ko kabalibad. Pero kung wala ko, di jud po kumuhatag. Kadang sa mangutang pa, ang balik sa liog is 360 degrees. Pinaluilo yan o. Ano? Para matagaan. Siyempre, ikaw, nga nagunahuna nga Mayo na lang the next month na ato interest to imong kwarta nga gipalakaw hatag ka kay kanila yung kusog kay mo sad mas may palagi ning dili mo sad no kay magdawda pa og obligasyon pera lang yun sa maayo ha. Di na magunahon og bayad ingnon pa ka nga unahon lang sa nako niya kung utang sa kuan marketing kay importante man gud pod ni unsa dito kung kwarta way bili kanang dili na mo atubang sa imuha pila na kabu kay wala ikabayad magpakita lang mo unta no daghan kay nakautang sa kuha ba kani adto tungag napa ko gipalakaw nga di naman mo maghuna-huna sa kuha. Gusto mo mention sa yung pangalan diri ba? Maot na jud kaayo. Unya, kumangutan na pila na interest mo nga mo kay nalimtan ninyo ang pila ka tuig, syempre kwentahon ko na. Ang halig bang yung uban mo? Halig yung uban. Wa daw na preso sa utang. No, ko lang sila bahay noon. Tuo man ko gaba. Kay kanang kwarta hagi pinangkamutan ko na. Kung pwede pa lang di na ako naipahiram sa inyo. Unahon ako ang kung